Babaeng pasahero ang nakuhaan og video nga gituok sa kaubang pasahero sulod sa gisakyang jeep sa Davao City. Nakaalerto si Argil Relator. Igo na lang sa pagsyagit ang nahimo ni ining 19 anyos nga babae. Samtang naningkamot nga mabuhian, dihang ginatuok siya sa nitapad nga lalaking pasahero. Samtang nagdagan ang ilang gisakyan nga jeep sa National Highway gikan Bagoa Playa sa Davao City, Lunas sa buntag. Wala gayud gibuy-an sa maong lalaki ang babae og parayong ginatuok. Mipaspas og paragan ang PUJ driver hangtod sa mihunong kini sa pinakaduol nga police outpost sa Ulas. Paghunong, dinhina na naka sa jeep ang mga nagpakabanang kalalakian nga mi-rescue sa babae. Malampusong na rescue ang babae, kinsa nasayrang padulong pa mo trabaho. Apa nagmagahi pa ang suspect, busa, giguyod na kinipagawa sa PUJ. Gikustodiya na kinikaron sa Balyok Police. Sa investigasyon sa kapulisan, kalit lang nga gituok sa suspect ang biktima, samtang sakay sila sa PUJ. Dili matud pa magkaila ang duha. Giingong dunay depression ang suspect, human namatay ang iyang asawa ug wala siya'y trabaho. Hinoon, ipakumpirma pa kana pinaagi sa medical examination. Kasong physical injury ang atubangon sa suspect nga wala pa'y pahayag. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.